Ang usa ka text may hitungod atong sala sa balaang espiritu o aduna siya nangutana mahitungod sa gitawag nato og hell or imperno. Gusto siya magpa-explain about sa Hades. Now, unahon taning Hades igsoon nga ni mga pinangga. Ang word nga hell dinhi sa King James Version adunay gitawag na tulo ka gagamitan. Pero managlahi nga Greek nga word. Unya depende sa context niini. For example, kining gisgutan nato dinhi sa gitawag nato og Gehenna. Kining Gehenna igsoon kung imong tanawon sa Mateo kapitulo 5 sa iyang bersikulo 22 unya laktod sa 29 ang atong basahon ang 22 na lamang para dili tayo kayo tamalangan. Kining sa kapitulo 5 imong makaplagan dinhi adunay bersikulo nga nagkanayon akong basahon 5:22 sa mga bersikulo. Apan sultihan ko kamo nga bisan kinsa nga masuko batok sa iyang igsuon mahiagom na sa hukmanan og bisan kinsa nga moingon sa iyang igsuon kuanggol ka mahiagom sa Sanhedrin og bisan kinsa nga moingon buang ka mahiagom sa impyerno. Kining word nga impyerno igsuon gitranslate siya sa word nga Gehenna. No, sometimes sa King James Version o ubang version, ang ilang nga translation is hell, no? So imo makita nga kining word nga Gehenna igsoon usa ni ka place sa south nga bahin dinhi sa Jerusalem. Nga dili mapalong ang kalayo tungod kay labayanan man ni siya sugaw. Dito ilabay ang mga basura, dito ilabay ang mga patay nga lawas, nga ang patay nga lawas uluron na lang, unya magsigig kalayo tungod kay dili man siya mabugtog labayanan sa mga gitawag natog mga west. So kini gihulagway igsoon sa gitawag nato sa umaabot nga kapanahon sa judgment nga time. So adunay parallel nga nahitabo sa word nga Gehenna ngadto sa umaabot nga panahon. That's why ngano nga ang gigamit dinhi nga Gehenna apan sa pag-translate mao ang gitawag nato og hell, no? So og usab dinhi sa gitawag nato og punto gawas anang gitawag nato word nga Gehenna igsoon na ay usa ka gitawag nato og Greek word nga gigamit nga pag-translate mo gyapon hell gyapon sa uban nga mga version pero Hades na siya gikan sa gitawag nato Griego nga pinulungan. Example dinhi sa Acts chapter 2, no? Acts chapter 2 verse gitawag nato og 27. Adunay gingon dinhi kay dili mo man pagabiyaan ang akong kalag didto sa Hades. Now, unsa ning Hades igsuon? Kining word nga Hades, Greek word ni siya nga pagkasulat, kay sa New Testament is, ang original is Greek. Unya, ang Old Testament, ang original nga pagkasulat is Hebrew. Ang word nga Hades, parehas sa word nga Sheol sa Hebrew. Okay? Kanang word nga Sheol nagpasabot lubnganan. Kung imong tan-awon igsuon ang Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 10 kamo na ibasa diha. Kaya nag-ingon diha nga didto sa Sheol or lubnganan walay buluhaton nila lang ni kaalam. So meaning to say kang mga patay igsoon mahibalutan nga kita mga matay. Pero ang mga patay wala mahibalo sa bisag unsa. Walay buluhaton didto sa Sheol nila lang ni kahibalo ni kalang. Ang word nga Sheol equivalent sa word nga Hades. Nga pag-translate igsoon hell gyapon, no? So munang ikitawag nato ikaduha. Ang una gitawag nato igsoon nga gitawag nato ang hell, ang isa gitawag nato Gehenna. Ang ikatulo igsoon kining gitawag nila og Tartarus. Kanang Tartarus mabasa nato na sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 4. Pero dili mo angay malibog igsoon kay mas ma-explain man na sa gitawag natong context sa mga bersikulo. Now karon kanus man ni nagsugod ang gitawag sa uban og imperno nga kalayo. So ginlan ko kamo wala pay impyerno karon kung kalayo ang atong pagsabot sa gitawag natong impyerno. Ngano nabatay mabasa sa balaang kasulatan niya na atong tan-awon igsoon sa ikaduhang Pedro sa kapitulo 2 sa iyang bersikulo 9 adunay gingon nan ang Ginoo mahibalo sa pagluwas sa mga taong Dios nun gikan sa mga pagtintal o sa pagbantay nga ang mga dili matarong magapabilin o ubos sa silot hangtod sa adlaw sa paghukom.
Magpabilin ubos sa silt hangtod sa panahon sa paghukom. Kano sa mga panahon sa paghukom? Of course, sa pagbalik ni Jesus Christ. Nga ang pangutana, naabay mabasa nato sa Biblia nga ang paghukom diha sa pagbalik ni Jesus Christ. Kay mao man pa nagbulag sa matarong og dautan. Gihukman diha ang matarong daloon sa langit o Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16, ang dautan magpabilin sa yuta. So minito si naanay gitawag natong paghukom sa pagbalik ni Jesus Christ niya ng panahona, pero dili pa na mao gitawag natong executive judgment. Now, atong tan-awon ka na nga paghukom. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 4, sa iyang bersikulo 1, na ay gipahayag ang balaang kasulatan dinhi igsuon ug matahom kani nga pagasulti. Akong basahon, nagingon. Sa atubangan sa Dios og si Kristo Jesus nga mao ang magahukom sa mga buhi og sa mga patay og pinaagi sa iyang pagpadayag og sa iyang ginharian, ako magatugon kanimo niini. Kano sa igsoon o sa gingon dinhi? Si Jesus nga mao ang magahukom sa mga buhi ug sa mga patay ug pinaagi sa iyang pagpadayag. Okay. Tinaw no? Pinaagi sa iyang pagpadayag ug sa iyang pagpadayag unang Tesalonica 4:16 mabanhaw ang nangamatay diha kang Kristo. Remember, duha ka klase ang pagkabanhaw. Pagkabanhaw sa dautan, pagkabanhaw sa matarong. Pero ang pagkabanhaw sa dautan, magpabilin sa sila. Muuna mabanhaw ang matarong, ulahi ang dautan. Kanus aman mabanhaw ang dautan. Nga ang sa pagkabanhaw sa dautan, mauna na ang gitawag dayon nato silot. Okay? Pinadayag Kapitulo 20, aton tanahon. Kapitulo 20 sa iyang bersikulo 4 og 5. Okay? Og dihay nakita ko nga mga trono og niini naglaglingkod ang mga gitugyanan sa pagpanghukom, usab nakita ko ang mga kalag sa mga gipunggutan sa ulo tungod sa ilang pagpanghimatuod mahitungod kang Hesus og tungod sa pulong sa Dios og mga wala mosimba sa mapintas nga mananap og sa iyang larawan og wala mo dawat sa iyang marka diha sa ilang mga agtang og sa ilang kamot sila nangabuhi pag-usab og nanaghari uban sa kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. Sa pagbalik ni Christ, ang matarong poyogon sulod sa usa ka libo ka tuig. Meaning to say, ang mga dautan magpabilin sa yuta sulod sa usa ka libo ka tuig. Asa mabasa? Sumpayan lang sa pagbasa sa bersikulo 5. Nagingon, og bahin sa uban pa sa mga nangamatay, kini sila dili pa mabuhi pag-usab hangtod matapos una ang usa ka libo ka tuig. Uy, katong mga dautan igsuon sa pagbalik ni Jesus Christ, dili una to sila mabanhaw. Matapos una ang usa ka libo ka tuig. Human sa usa ka libo ka tuig, oy, mabanhaw sila. Pero kanang pagkabanhaw igsoon, mauna na ang ikaduha nga kamatayon. Mauna na ang bayad sa sala. So kanang kamatayon pinagis balatian, pinagis sa aksidente, dili pa na mao ang ikaduha nga kamatayon. Remember? Roma Kapitulo 3, bersikulo 23. Ang sala mo'y paglapas sa sugo, di ba? Itong nabantayan. O nag-ingon diha nga ang bayad sa sala, mauman ang kamatayon. Ang bayad sa sala, mauman ang ikaduha nga kamatayon. Sumala sa atong nabasa dinhi sa bersikulo 6. Bulahan o balaan ang tao nga makaambit sa naunang pagkabanhaw sa mga taong ingon niini. Ang ikaduhang kamatayon walay gahom sa pagbuot kaniya. Ang matarong dili na maapektuhan. So imo makita nigson, base nini mga ebidensya. Wala pa'y impyerno karon. Wala pa'y kalayo karon nga diin maglangoy-langoy ang mga dautan dito. Imagine nimo ang mga dautan pagkamatay lahos og impyerno. Unya ang mga matarong lahos sa langit. Unya ang Biblia nagingon si Kristo mo balik aron sa pagkuha sa iya. Kinsa may ang balikan nga tuwa naman ka sa langit ang matarong. Kinsa may ang hukman nga ang mga dautan tuwa naman dai dito sa impyerno. Di ba imo makita nga doon inconsistency sa teaching sa uban nga mga pagtulunan?
Atong nakaplagan, wala pa'y kalayo karon. Og ang kalayo nga impyerno igsoon, wala na didto sa space, wala na didto sa gilawom sa yuta, apan mismo kining yuta mao kini ang sunugon. Mao kini ang hinluan. Imagine nimo, naana ning dagta sa pagpakasala, naana dinhi ang mga balatian, virus, bakterya, hinluan kini sa Ginoo. Kanus amay tabo? Human sa usa ka libo ka tuig. Sumala sa atong gibasa sa Pinadayag 20. 4, 5, 6 og 7. Now, atong tanawon, paghulog sa kalayo, kanus man sa nahitabo, di tamo bulag sa Pinadayag 20. Atong tanawon, versikulo 7 ngadto sa 10. May pahayag ang Biblia dinhi nagingon. Og inikatapos na sa usa ka libo ka tuig si Satanas pagabuhian gikan sa iyang bilangguan og mugawa siya aron sa pagpahisalaag sa mga nasod nga anaa sa upat ka tumoy sa gug og sa magog. Okay? Bersikulo 9. Og mitunga sila ngadto sa lapad nga yuta, meaning ang dautan, og ilang gilibutan ang kampo sa mga balaan, og ang syudad nga hinigugma apan dihay kalayo nga mikunsad gikan sa langit og milamoy kanila. Diin gikan ang kalayo gikan sa langit. Oy, wala di kalayo ron. Ang uban adunay teaching ang kalayo kuno na ilawom sa yuta tuad didto ang mga dautan. Nga uban naa kuno dito sa kawanangan tuad dito mga dautan. Ang giingon sa balaang kasulatan igsoon tin-aw kayo. Ha? Apan dihay kalayo nga mikunsad gikan sa langit milaboy kanila. This is future. O kung sa netabo, versikulo 10. Og ang yawa nga nagpahisalaag kanila gitambog ngadto sa linaw nga kalayo og asopre deen atuan na ang mapintas nga mananap og ang mini nga propeta og didto pagasakiton sila sa adlaw og gabi hangtod sa kahangturan. Now, kining word nga hangtod sa kahangturan igsoon, kung wala ka nag-study sa kultura sa mga Hudiyo, wa ka nag-study sa kultura sa pagkasulat sa Grigo, dili kayo ni masabtan. Kay ang uban, giliteral kayo nila ni pagsabot within the context sa Pilipino nga hunahuna, within the context sa Western nga panghunahuna. So ilang hunahuna, ang mga daotan to adito. So kung ay mo sala, wala ka kadawat kang Kristo, wala ka kapatay, wala ka panglugos, wala ka kapangawat, unya classmate nimo dito si Hitler. Imagine nimo ang imong sala, wala ka kadawat kang Kristo, unya tibuok nga life nimo sunugon ka dito. Kung sa una ninyo, ang Ginoo gatorture sa mga tao, gimisrepresent nato ang karakter ni Jesus Christ. Remember, God is love. Imagine nimo, kagamay nga sala, dako nga sala, hangtod sa kahangturan. Unsa ang Ginoo dugay masatisfy sa iyang kalagot? Kay wa gyud undang sa kalayo igsoon kung wala ta magtuon sa Grego igsoon di kay nato ni masabtan. Kaya kung imong tan-awon kining gitawag nato igsoon nga hangtod sa kahangturan, gikan kani sa Greek word nga aionion. Ang word nga aionion iso kung imong tan-awon igsoon, meaning to say time. Okay? Na gitawag nato gap of time. Dili but sabton nga dili maabo ang dautan. Kay kung imong gagantod sa kahangturan, dili maabo. Kay kaning word nga aionion iso gigamit usab ni sa Septuagint igsoon sa Old Testament nga ang kahulugan dili na siya maundang ang kalayo kung dili ma-serve ang purpose. Tanaw na to example. Okay, kuha ta example. Exodus kapitulo 21. Okay, atong tanaw na. Exodus kapitulo 21 bersikulo 6 og 7. Nan pagadadon siya sa iyang agalon ngadto sa Dios o pagadanon siya ngadto sa pultahan, kung ngadto sa ligi sa pultahan, og ang iyang agalon magapalungag sa iyang dalunggan sa hilihod, og siya maiyang alagad sa walay katapusan. Kung ang usade kaulipod igsoon, dili mo biya sa iyang agalon, kay ang kinaiya sa Hudiyo, after 7 years, kung ikaw usa ka slave, buhian ka.
Pero kung moangay ka sa imong agalon, magpabilin ka ang agalon, bangagan ka ang imong dalunggan, aron usa ka na kasimbolo nga ikaw mahimo niyang unsa alagad sa hangtod sa kahangturan. Ang term nga gigamit ani igsoon, maiyang alagad sa walay katapusan. Unsa una-una ninyo, di na gini siya mamatay kaning alagad. Kay kanang usa ka word nga walay katapusan, usa na ka termino sa Hebro ug sa Griego nga kung di nimo masabtan, mamislead ka. Ikaduha nga katapusan, example exon, aron makita ninyo ang ginamitan sa Griego kaniadto. Judas, akong tanaw na, kay ang Judas usaram ni siya kapitulo exon, wala naman ay kaduha nga kapitulo. Sumingon tag Judas exon, diretso na lang tas sa gitawag nato og Judas sa dinhi sa bersikulo 7. Sa ingon usab ang Sodoma ug ang Gomora ug ang silingang kalungsuran nga samang paagi na nagpatuyang sa pagpakighilawas ug sa dili kinaiya nga kaulag, nahimo silang mga panig-ignan pinaagi sa paghiagom sa silot sa kalayong kadayon. Ang kalayong dayon ug ang kalayong walay katapusan synonym na igsoon. Ang pangutana, nagsiga pa ba di ang Sodoma Gomora karon? Wala na. So ang punto is, ma-serve gani ang purpose, undang na siya. Ang pangutana, katong gisunog kay maundang man unsa may mahitabo. Malakias kapitulo 4, versikulo 2 og 3. Okay? So atong tanawon ng Biblia, aron dili na to mamislead ang kinaiyan ni Jesus Christ. Imagine nimo i-charge nimo si Jesus Christ nga sadista. Imong i-charge ang Dios nga gatorture og tao kay nganuman walay pagkatapos ang kalayo, dili na siya maayegson. Arita sa Malakias bersikulo kapitulo 4 sa iyang bersikulo 2 o 3. Mo din babasa sa Biblia. Apan kaninyo nga may kahadlok sa akong ngalan, ang adlaw sa pagkamatarong musubang, nga adunay kaluwasan sa iyang mga pako, og kamo manggula, og malamlumpat sa kalipay, maingon sa mga nating baka sa turel. 3. Og pagatamakan ninyo ang mga dautan kay sila mga himong abo sa ilalom sa mga lapalapa sa inyong tiil. Dautan mahimong abo. Kung dili pa ni matapos ang kalayo igsuon, di ka maabo. Pero anong naabo man? Minito say, wa magkasabot ang uban nga nagtuon sa balaang kasulatan sa word nga walay katapusan. Okay? Ato na siyang tan-an igsoon. Nakaroon, ang yawa, maabo basad. Ato ko nung tanaw igsoon. Kay ang yawa may katapusan igsoon nga magitawag nato og masatisfy ang tanan nga mga pagkadautan. Okay? Atong tanahon sa Ezekiel kapitulo 28 sa iyang bersikulo 18. Ni ay giingon ang Biblia. Kining yawa igsoon gihulagway ni siya sa hari sa Tiro. Og ang giingon nini, ingon nga hari sa Tiro sama sa yawa 18. Ingon dinhi, tungod sa kadaghan sa imong mga sala, diha sa pagkadili matarong sa imong patigayon, ikaw nagpasipala sa imong nga balaan nga puloy-anan, busa ako nagpagula og kalayo gikan sa imong taliwala, kini mo oy maglamoy kanimo, og ikaw gihimo ko nga abo diha sa yuta sa atubangan kanilang tanan. Oh, nahimo abo ang yawa. Imagine bantayan igsoon, kung imong kwaon ang logic sa gipasabot sa balaang kasulatan, ang nagbayad sa sala nato si Jesus Christ. The moment nga mangayo kag pasaylo sa Dios, si Jesus Christ ang nagbayad sa imong sala didto sa kamatayon. Pero ang pangutana, sa dihang namatay si Kristo, wa na gid siya nabanhaw? Kaya ang silot walay katapusan. Igsoon, nabuhi si Jesus Christ. Meaning to say, imo makita nga ang gugma ni Jesus Christ mo reflekto dito sa iyang mga pagsilot sa iyang katauhan nga diin maabog yapon. Okay?